So karon na atong challenge, mao na sa disiya ang logic challenge. Logic na siya ni ma'am. Oh, so mao ra gyapon ang premyo 5,000 sa maka-answer. Right. Gamay ra kuno kwarta gapon ay. Hindi una tatay pisot. Una tay. Unsay natay? Natay. Oh, Unsay unsay mo kumalikas? unsay English sa langaw? Langaw. Langaw. English yun tinod? Oh. English sa langaw. Kuan. English sa langaw. Nalimot ang English sa langaw. Ma'am! Nasa English sa langaw ka English ko na sa langaw, ma'am. Butterfly. Ha? Butterfly. Dili. Samok kasi nilangaw eh. Ah, dili ay. Ikaw anak na yun. Siling. Ang tumoy ra, ang tumoy. Ha? Ang tumoy. Apply. Oh, fly. Unsay English sa kahoy? Wood. Plywood. Oh, kung motongtong ang langaw sa kahoy, unsay tawag? Tungtong ang langaw sa kahoy. Fly touch the wood. Wrong. Ma'am, kanay nga naman ba? Bugal-bugal na mo. Sa pagkaton mo, sa pagkaton mo, estudyante katawan mo, dapat mong tarong ang tablo. De hapit na to, hapit na to. Fly. Wood. Fly arrival the wood. Wrong. Limang koy. Kung motongtong ang langaw sa kahoy, unsay tawag? Butterfly. Usa, Woodfly. duha. Plywood. Oh, plywood. Wood. 5,000. Ingon mo katugan na nga plywood. Wala raw siya ringon. Tagag chance. Oh, 5,000. Next. Totong tagsok. Wala ako ma'am. At singgong. Ikaw totong tagsok. Sa sulod sa jeep na ay nursing student nga nagsakay. O nya, nagsigi og kulitog sa iyang ilong. Ang pangutana, unsay gikuha sa estudyante? Wala. Usa. Tulitong. Si kulitog sa ilong. Kugmo, ma'am. Duha. Buling. Tulo. Ernesto. Sa tabang? Sa sulod sa jeep na ay nursing student nga nagsigi og kulitog sa iyang ilong. Ang pangutana, unsay gikuha sa estudyante? Kuko. Usa. Kugmo. Duha. Yan sir na kugmo. Kugmo ko nang naong ni mo magsunsong. Unsay gikuha sa Estudyante. pliti? Wrong. Tolo. Hindi. Tatay Bisot. Sa sulod sa jeep na ay nursing student nga nagsigi og kulitog sa iyang ilong. Ang pangutana, unsay gikuha sa estudyante? Telepono. Usa. Dahil yan. Hello? Wrong. Usa. Hello? Sa sulod sa jeep. Nursing. Ha? Nursing. Correct! Nursing! 5,000. Nursing. Nursing! Gikuha sa Estudyante. estudyante nursing. Yeah, limokoy. Ma'am, nakuya bro kung nursing sa una. Lagi? Yeah. Pero dili ang kurso angahan ba? Limokoy. Dili ito nursing. Si Tintay patay. Si Tintay patay. Pitoy patay. Pila ka buok patay. Tintay City. Si Tintay patay. Tintay patay. Pinay patay. Tulo. Wrong. Usa. Can you repeat the answer? Can you repeat the question, ma'am? Si Tintay patay. Pitoy patay. Pila ka buok patay.
Duha. Ha? Duha. Duha? Si Tintay patay o si Pitoy may patay. Correct! 5,000 pesos. Isabiritel mo ko oy. Next. Rekan mo ang totoo. Totong dagsak. Oh. Totong tagsok. Si Dora kay naay si tinta 5 nga kwarta. Nagpalit siya og bitsin nga 4 pesos. Ang pangutana, pila ang iyang sukli? Pila kwarta, ma'am? Si tinta 5. 25. Oh. Hmm. Nga Ayun. nagpalit siya og bitsin nga tag 4 pesos. Pila na lang iyang sukli? Piso. Ha? Piso. Correct! Piso! Pangangin, pagbugo. Oh, 5,000 Lulo. pesos. Oh, next, Si Pugo. Ernesto! Ma'am. Last question. Sige ma'am. Oh, last ni ha. Oh, imuha para imuha dyan eh. Paminaw. Yes, Adunay usa ka tao. Oh, Murag wag ko'y kapang isda kayo. wa jud kay recess ron. Yeah. Agay ito, natigo na sa mo. Yeah. Adunay usa ka tao, usa ka langgam, usa ka iro. Gipusil sa tao ang langgam og naigo og nahulog. Unsa gidagan sa iro? Tel. Ha? Tel. Tel? Oh. Sa may dagat. Correct! 5,000!